Kristo maayong hapon kaninyong tanan. So karon mention aduna na pud kita ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa Dios sa pulong sa Dios mention no. So karon mention ato ang pagaiskutan about kining pagluhod no. Pagluhod nga pagsimba nga anaa din na atubangan sa mga larawan mention no o atubangan sa mga templo. So kanang templo mention no o mapamatunan nato diyan no basta templo balaang templo aduna gayoy mga larawan. So mo kana mention no kana ato mga pagsimba dia nagarosary kita dili gayud kana sayop mention tungod kay biblical kayo na tanan mention no. And then mention no bisang asa pong dapit mention no nga magampo kita bisag unsa atong porma pagluhod pagtindog pagbayaw sa kamot paghapa pagyuko mo kana matawag gyapon na nato pagsimba sa Dios mention no bisag asa nga dapit kung naa gayud kitay mabasa dinhi no bisag nasa gawas sa simbahan o sa templo biblical kayo mention no? O bisan o mas importante jud kayo nga ana kita sa templo no. So pag templo tong iskutan mention no puno gayud na sa larawan. So karang mga ison no, sumala din na sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 10 11 nga tanang nasa langit mention no dinhi sa yuta og ilalom sa yuta mangluhod jud tanan no. Og kana nga paagi mention no pasidungog kana kang Ginoong Hesukristo og himaya kana sa Dios mention no. So dili kana sayo pang atong mga pagsimba no. So atong basahon dinhi mention no. Dinhi sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 10 hangtod sa 11 no. So atong basahon. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuwa sa langit sa ibabaw sa yuta ug ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. So kini mga igsoon no matud dinhi naa sa langit mga igsoon no mga anghel etc. na didto mention no mangluhod tanan ug nadi sa yuta ug sa ilalom sa yuta mangluhod. So kini mention no wala kini nagpunting kung naa ba ni sa sulod sa simbahan o wala sa sulod sa templo no. So ang ato gyapon ng mga pangatudan mention no bisag asa nga dapit pwede mention no. So dinhi mention no kini atong one sulod sa templo nagampo si Solomon mga igsoon no. So nagatubang siya sa altar. So ang altar mention no larawan. So mo na nga mga adunay mga larawan din na mention no. So atong basahon dinhi sa 2 Kronikas kapitulo 6 bersikulo 13 mention no 13 14. So atong basahon mention no nga nga nakaingon ri may inimo si Solomon nga plataporma bronze nga 2.2 ka metros ang gitason ingon man ang gilapdon og 1.3 ka metros ang gihabugon iya kining gibutang sa hawanan sa templo ug nitindog sa ibabaw nini unya miluhod siya tubangan sa katawan sa Israel ug gibayaw niya ang iyang kamot sa 14 mention nagampo siya sa Ginoo ang Dios sa Israel walay Dios nga sama kanimo sa langit ug sa yuta matinumanon ka sa imong saad nagpakita ang gugma sa walay paglubad sa imong mga sulugoon nga nag-alagad kanimo sa kinasingkasing. So kini mention no si Solomon naa sa sulod sa templo mention no gibayaw niya ang kamot ug miluhod mention no. So nagampo siya mention no. So nagsimba ba sila og Dios niya na? So wala mention no kay kini si Solomon ang ilang giampuan mention no ang Dios o ang Ginoo mention no sa sulod sa templo nasayod kita ang templo mention sa Dios puno gayud sa larawan. And then susama usab sa unang hari mention no unang hari kapitulo 8 bersikulo 54 nga si Solomon mention no nagluhod usab didto siya sa halaran sa templo mention no basta na halaran mao ganyan templo no atubangan gyapon no. And then mention no ang pagluhod ug pagyukbo mao kana mention no mao kana ang porma nga nagpamatuod nga pagsimba sa Dios mention no. So atong basahon mention no dina sa Salmo. So Salmo kapitulo 55 bersikulo 6 no nga naging dili ka mo magyukbo no. So 56 so dali kamo pagyukbo kita og musimba kaniya mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga atong mangbubuhat. So mo na maigsoon no ang si Salmista David maigsoon no nga nag-ingon siya diha nga ang pagyukbo ug pangluhod mo kana ang pagsimba didto atubangan sa Dios. So nakita ba nila ang Ginoo niya ni wala no. Sumino nga bisag asa ka dapit o sa simbahan o sa templo ka basta ang porma sa pagsimba mention ang pagyukbo og pagluhod mao kana ang timaan sa pagsimba mention. So susama usab sa ni Ezekias mention no. So panunay na ko ni mabanggit nga sitas no sa ikaduhang hari kapitulo 19 14 to 15 mention no nga si Ezekias niadto sa templo sa Dios ug nagampo siya atubangan sa mga larawan sa mga anghel ug sa Ark of the Covenant. So mao kana mention no na di na and then ang templo mention no ato ang ipamutunan basta na
pangalang templo misyon o simbahan o balaang dapit misyon no, puno gayud na sa larawan no. Sumala dinhi sa Ezekiel misyon no. So atong basahon Ezekiel 41 bersikulo 17 hangtod sa 19. So atong highlights misyon no. Nagaingon dinhi. Ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa lug hangtod sa ibabaw sa altahan gikulitan og mga larawan sa mga palmira o sa mga kirubin ang ulagway sa palmira og mga kirubin nag-ulos-ulos matag kirubin may duwa ka naong may naong sa tawo nga nakatubang sa palmira usa ka gilid og usa ka naong sa leon og nakatubang kini sa palmira laing gilid gikulot kini sa tibok palibot sa templo. So klaro og dayag og tataw miksuno ang templo day aduna gayunay mga larawan. So klaro miksuno og kini nga mga daghang kitong mabasa dinhi miksuno nga ang nagpabuhat gayud ang Dios sa iyang templo nga aduna gayud mga larawan ug naa gyud mga sukat nga igsoon no. So klaro no. Ug diha mga igsoon no nga dinhi sa 2 Crónicas migson so atong basahon migson no and then atong ipasabot no. So 2 Crónicas kapitulo 7 bersikulo 3 mga igsoon no. Kung ang larawan mga igsoon ato bang matawag ang kung aduna ba mga ang larawan ba kung diya sa sulod sa templo misyon kung iya ka na sa Dios Dios. So dinhi misyon mabasa na to na nga mikunsad ano ang kalayo napuno ang templo og kalayo mikunsad ang himaya sa Ginoo sa Ginoo misyon no. So ato masahon no sa pagkakita sa katawan sa Israel sa kalayo nga mikunsad gikan sa langit og sa himaya sa Ginoo nga mipuno sa templo naghapa sila sa yuta og misimba sa pasalamatan nila ang Ginoo tungod sa iyang kayo og sa iyang gugma nga walay katapusan. Unya ang hari sa tanang Israel naghalad og mananap ngadto sa Ginoo. Din kini mga igsoon na sila sa sulod sa templo nga puno sa mga larawan misyon no. Mikunsad ang napuno ang templo og kalayo misyon no. Mikunsad diha nga napuno ang templo sa kalayo og himaya sa Ginoo no. Kung dili pa kung ang mga larawan ba ang ipasabot ni mga igsoon nga Dios dili unta mo kunsad ang himaya sa Dios dana ug napuno ang templo ug larawan misyon mao kini ang punto misyon nga dina sa atong pagsimba diya sa simbahan nato diya sa simbahang Katoliko nga adunay mga larawan naa gayud diya ang presensya sa Dios misyon naa gayud diya ang himaya sa Ginoo misyon sumala dinha misyon so and then misyon daghan pa kay mga sitas misyon nga mga so dinhi misyon naay nagtindog nga nagsimba sumala diya sa Marcos 11:5 misyon nga nagtindog nga nagampo and then dinausab sa Genesis kapitulo 17:3 si Abraham niluhod dinuko siya niluhod no ang iyang naong nitubang sa yuta misyon no sa Josue kapitulo 5 bersikulo 14 misyon no mihapa og nagampo si Josue sa Ginoo misyon no so mo ni no kini nga mga sitas misyon wala ni sa sulod sa templo apan ang iyang pagsimba misyon no didto gyapon sa Dios dinhi misyon no o dinhi sa Salmo kapitulo 28 di bersikulo 1 2 misyon no gibayaw ang kamot at tubangan sa balaang templo no naani siya sa sulod sa templo misyon no si Salmista David mga igsoon nga nagampo siya sa Ginoo bisan pa man napuno sa larawan ang mga templo buti pa sabot nagampo siya dito sa Ginoo misyon no wala siya nagampo sa mga larawan kundili sa Ginoo no bisag naa siya sulod sa templo so sama sa itong mga pagampo diha no nagrosary kita aduna kita larawan diha apan ang atong pagampo ang atong presensya tuwa sa Dios kay tungod dia ang larawan misyon no naa di ang himaya sa Dios no sumala atong nabanggit kaganina no and then diyan sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8 no nagampo binayaw ang kamot no bisan asa nga dapit so mo na akong gingon misyon no so ang pagampo misyon no sa sulod sa templo o sa gawas sa templo bisag unsa atong form o sa atong forma misyon no pwede kayo sugo o biblical kayo misyon no so atong basahon no so 1 Timoteo 2 kapitulo 2 bersikulo 8 misyon no so atong so 8 buot ako nga magampo ang mga lalaki nga ana sa tanang dapit magampo nga binayaw ang mga kamot walay kasubo o panaglalay sama gyapon sa kung basahon natong Navy Mission no mga babae usab no dili lang lalaki so mo na Mission no na nagingon og bisang asa nga dapit Mission no ibayaw gayud ang imong kamot Mission no bisag asa ka nga magampo da sulod sa panimalay magampo ka da sa Dios no amahan namo anak sa mga langit to mao man na ang ato ang hitudlo ni Jesucristo no kanang hitudlo niya kung saon pagampo no amahan namo naka sa malangit wala sa larawan Mission no so mo kana Mission no so sama usab din na sa Daniel 2:46 Mission no naagyapon din na Mission no nga nagampo siya nga unsay porma Mission no bisag unsa ang porma nino nagtindog nagampo nagyuko naghapa mo na Mission no so mo lang kato Mission ang ato pero ato ang tema Mission no ang pagluhod no ya sa sinugdanan palag mo na Mission no
So, mao lang kato misyon nang hinaw kita nga unta aduna kamoy gamay pitulonan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios o pagtulungan ng isip katoliko misyon. So, bliyon ko pag-usab maayong hapon kanitanan. Dalay ko ng Dios. God bless.